kumusulta sa PAO. Usa sa mga gihisgutan sa Mindanao Media Summit nga gipahigayon sa usa ka hotel sa Davao City ang brutal nga pagpatay sa radio broadcaster nga si Juan Humalon sa Misamis Occidental ug gipusil samtang nagprograma. Gipasabot ni Undersecretary Paul Gutierrez, ang Executive Director sa Presidential Task Force on Media Security kon PTFOMS, nga muhimo dayon sila og investigasyon kung adunay patyon nga media. Ayha sila muhatag sa ilang aksyon sanglit na ay media killings nga walay kalambigitan sa ilang trabaho. Muling mapaalalahanan ang ating mga kapatid sa media dito sa bahaging ito ng Mindanao, and also yung mga LGUs na magpapadala ng kanilang mga delegasyon dito sa kahalagahan ng tinatawag nating ethical and responsible journalism. Bakit mahalaga ito? Dahil sa tingin po natin kung ang atin pong lahat ng mamamahayag ay nagiging responsable at sumusunod sa mga pamantayan ng pagsusulat, mababawasan po ang karahasan sa kanilang hanay. Sa record sa PTFOMS, sukad 1986 hangtod karon, 203 na ka mga media ang gipatay og ika-204 na si Juan Humalon. 109 niini nahitabo sa Mindanao ug apil na sab dinhi ang nangamatay sa Maguindanao Massacre ni adtong tuig 2009. As we embark on this journey to recalibrate the PTFOMS and empower our media professionals, let us remember that our efforts today will shape the future of our nation's media landscape. Gikan sa laing-laing media outlet ang mitambong sa summit. Usa sa mga speaker, si Attorney Jocelyn Baquino Abtarol, ang Regional Public Attorney sa Davao Region, nga nagpasabot sa kalahian sa kasong libel ilawom sa Revised Penal Code o cyber libel ilawom sa Republic Act 10175 kun ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Diin mas bugat kun makonbikto sa cyber libel. The definition of libel already it already laid down the elements of the crime. So ano itong mga elements of the crime? Kumbaga sa putahe, ingredient siya. So it has to be present. All of those that all of the elements should be present before a case can be filed. Gipasalig sa PTFOMS nga ang Administrasyong Marcos dili musugot nga walay manubag nga responsable sa pagpatay sa mga media ug dili sab muundang ang task force sa paggukod sa mga responsable. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines. Stay safe.